Upat ka nagkalalaing pista ni San Jose ang ginasaulog matag tuig sa Cebu. Mao ba? Sa Katolikong simbahan, ginahandom ang pista ni San Jose, bana ni Birheng Maria, matag Marso 19. Sa Cebu, magsugod ang mga deboto sa novena o siyam ka adlaw nga pag-ampo, isip pagpangandam sa maong pista. Lakip sa mga simbahan nga ginabisitahan sa mga deboto, mao ang Cebu Metropolitan Cathedral, Carmelite Monastery sa Mabolo, ug ang National Shrine of St. Joseph sa Mandaue City. Sumala sa Archdiocese of Cebu, upat ka selebrasyon ni San Jose ang ginahimo matag tuig. Kini mao ang Marso 19, Mayo 1, Mayo 8, ug ang ikatulong Domingo sa Mayo. Ang Marso 19 mao ang opisyal nga pista ni San Jose sumala sa liturgical calendar sa simbahan. Sa Mayo 1, kinasaulog usab ang San Jose the Worker. Kini gipasiugdahan ni Pope Pius XII aron ipakita ang dignidad sa trabaho ug ang papel ni San Jose isip manggagawa. Sa Metro Cebu, sentro sa selebrasyon ang St. Joseph the Worker Parish sa Tabunok, Talisay City. Sa Mayo 8, kinasaulog sa Mandaue City ang lokal nga pista ni San Jose. Gibalhin ang selebrasyon gikan sa Marso 19 pinaagi sa ordinasa sa lungsod. Aron malikayan ang kasimple sa pista, nga kasagaran mahulog panahon sa Kwaresma. Samtang sa ikatulong Domingo sa Mayo, kinasaulog sa mga deboto sa Mabolo ang patronage of St. Joseph. Usa kini sa tradisyon nga nagpabilin bisan pa sa mga kausaban sa liturgical calendar sa simbahan. Sa Cebu, halos tibok ting init, padayon ang papasilungog kang San Jose pinaagi sa novena, misa o mga pista. Ang hilom ug yano nga papel ni San Jose nagpabilin nga inspirasyon sa daghang Kristiyano. Mao ba? Kini si Rose May Tapil, City Tuburan Intern.